Experience na kong sakay aning karas be. Kay natiguang na yung taong ko probiya. Gawa na ko yung ipon. Karong pag ko siguro makasakay aning karas. Kuya adlaw karon eh. Ay nay pa magdarong ning lulo karon magtanong pa may kalabasa. Karon naka-income pa mi. Hala na si Lulo. Lulo magdarong na ta karon lo. Magkaras sa tao sa sumugdaro. Agoy nalibang ang kabaw. Yay, magtait lo. Hey. Ta? Magkaras lang ka karon lo. Magkaras yun. Mananong tagkalbasa. Mananong tagkalbasa. Para magwapo po na itong saging. Ana lo, okay kayo. Tanaw-tan ko mong kanako. Nagsigam man na imong mata. Alay na po ni mo lo ay maninood mo ka. Inanaon din na luno, lisudoy. Lisod kaayo. Sa trabaho, lisod doon na siya. Palagi trabaho nga sayon. Nya, ready na mo? Oh, sige, sige. Ayan, sama. Eh. Let's go! Moments later. Lambi, madayan magsakay kang gulo. Grabe ko kayo. Wa ko ni plite. Oh. Hello! Yeah! Dali, please! Oh, yeah! Okay. Gudit. Lula! Sila. Sige, guliti ko luwag. Si Bulog ko. Bago dito ka. Wow, dami na! Look! Wow!
moments later. Salamat, bawo ha. Dami, madami ka sakyan. Salamat po. Salamat sa pagulit. Di pa lang nga, madami. Sana all. Biris na kong sakay aning marasbe. Kay natiguang na yung tao ko puro buya. Gawa na ko yung ipon. Karong pag ko siguro makasakay aning karas. Ah! Meanwhile, Unya, yung vlog. Uy, hindi. Maura niya akong kuha. Dami, kung kayo. Nangatulog pa dyan ta. Paita gini mo pagkaras nga tiguang na. Pero sige lang, pahit lang yapon. Ay akong kabaw nga fighter ka ini. Ang operate laywa. Salamat baw. Imo kong kitabangan sa akong sagingan. Aw, loud akong sagingan. Nabagnot lang. Bawi sa ta, pahuay. Marunong ka palang pa. Pahit yun kaayo ni mga orta nga. Pobre, kay wag korta. meanwhile, Kapuyan po na eh. Tunok lang po ta anak. Siga matalo. Ingon ka. Mutabang ka na ako sa uma. Ikaw ra ba ya akong apo nga palangging? Unya, magbagulbol. Bagol. Ingnon pa ko nga siga kong mata. Nabagoy siga, ang mata nga di siga. Ay, imong mata di siga. Yare, salamat. Imo po mong gilingan. Dili siga mata. 1 hour later. Uy. Paitan yung vlog eh. Sakit kayo. Terus ang kuditaan eh. Paita mangwarta eh. Sa dilog ma. Sama ta basta pait day kay mangwarta. Luya di sa mga vlog sabay. Ah!